sakitan man ko kung magkuyog mong duha. Di ba nasabot na ta kung moabot na siya? Tapos yun dayong ni natong relasyon na karon nakapanggutanan nganong karon ka man ka nga may uyab na tang duha. May kog nanon ko sa pagbiyanan niya kay ipaila na ko sa iyang mama. Maong ikaw akong gibiyan ang talagsa.